Maayong adlaw kaninyong tanan na anyo sa kaninyong katuwang nga programa sa TV Apolyo.com at Panguluhan ug Pangunahan sa Lay Catholic Apologists International sa Argesano. Uban ni ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon or tawag ining live kita karon sa atong programa pinagi sa ato ang mga YouTube channels na Lay Catholic Apologists International and Argesano TV. So wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages. RJ Horolan Sandro II TV, Apolyo.com page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa bumag-send din na ang Facebook. So, sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo ang itong mga channels na Lay Catholic Apologist International RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawain Religious sa Forum. Uga pwede sa bumag-send din ng super sticker, super chats, and super thanks. And ayun, magpasalamat una ako before ko magpadayon mga sir mga ma'am sa itong mga kaigsuunan, isutong mga Katoliko kung kanino nagataban, nagasuporta sa itong programa. Pinagyan nila Sir Ronald Escalier and family, Sir Romeo Nodian family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Kiblat and the family, Sir Dencio Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Topig Galimit and family, Member de la Piera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Shing Hernan and family, Sir King Bias and family, Sir Salimin and family, Sir Emiliones and family, Sir Edmondo Esteban and family, og sa tanan nga nagatabi nagasuporta pagkahuman wala nagapalitok sila mga pangalan. Daghan kayong salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga ang program ang gihapon din sa social media. Ug until now mga higalag magsuon nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wa mi mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala inyong tabang inyong suporta. So gusto mo tabang, sa gusto mo suporta, pwede ninyong ipadala inyong tabang suporta pinag sa mga account numbers kana ko sa mga screens kana nagadagan nga information. Uga pwede sa mo mag-message sa to ang page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Okay, so karon nga gitawag og adlaw mga sir ug mga ma'am. Tagaan nato og reaksyon kining atong higala nga tagak in the sense nga mo kini ang mga tawo nga kanunay gaatake sa simbahang Katoliko. And at the same time kining ato ang tagaan og reaction karon wala ko kabalo anus ani nga video pero gi-send ra man gud ni sa kuha nga link. Then mao na nga tawag yung tagaan nato og reaction. Sige na nitubag-tubag sa akong mga videos pero okay lang unta og mutubag na ang factual argument pero ang problema puro lang opinion eh. And at the same time sa karon nga panahon na po siya gihatag nga reaksyon mo nang kinahanglan nato siya tubagon. Kinahanglan nato tagaan og tawag ining igong pagtin-aw ang kanang iyang mangipangsulting nga kabakakan binhi sa social media. So sa way paglangan-langan so atuan lang nga tawag ining tan-awon mga sir o tawag ining mga ma'am. So atong unahon ang iyang intro mga sir ug mga ma'am. Ni Argesino nini ang pahayag nga atong paminawon karon. Dunay mga punto nga husto siya. Pero doon na lang ko'y gamay nga isakto. Doon na lang ko'y gamay nga iklaro aron dili ta mawala sa passing. Iyatira. Mura pog tawag ang kinsa pong gusto ha ba? Kung baga. Nga naman kay kung natuag yung obserbahan mga sir o tawag ining mga ma'am, kini nga itong mga higalang mga tagak, wala ni otoridad. Wala na sila kagahom ba, kung baga. Wala na sila naong kung baga. Nga magkorek-korek og mga Katoliko. Nga naman, tungod sa hinungdan, kining mo mga tawhana. Ang pundok ining mo mga tawhana, ning buto lang after 16th century. So buti pasabot yung kana ang ato ang tawag ining basis nga ato ako no silang gitawag og tuuhan sa ilahang mga gipang ribat-ribat kuno. Nagud na daw kuno sila ribata sa atong mga gipang istorya mahulog nga tabla ra nga atong gitugutan ang atong kaugalingon nga moabto ta didto sa kalaglagan. So atong ipadayon. Mga kailangan makigsunan. Kay importante ni kaayo kay nganuman naghisgot ni siya mahitungod sa kamatuoran unsaon sa pagpangita sa kamatuoran. Paminawan ninyo siya. Sa unsa man atong pagiha makaplagan ang kamatuoran? Atong hinumduman nga si Kristo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. San Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Unya kining Kristo nga dalan, kamatuoran ug kinabuhi nagtukod nig iyang kaugalingong iglesia nga sumala pa ni San Pablo iyang lawas. Unya ingon pa ni San Pablo nga mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Sumuti pasabot una nato makita ang kamatuoran, una nato masabtan ang nakasulat sa balaang kasulatan, kinahanglan pangitaon una nato ang iglesia gitukod ni Kristo. And that church existed. Existed siya from the 1st century AD until now. Wala milutaw nga nagsugod lang atong after 16th century. No sir, no ma'am.
So unsa may ato ang point ini mga higala ug mga igsuon. Number one point nato, dili mag-exist ang usa ka libro kung walay gitawag og teacher. Mag-una gyud na ang teacher before ang book. So ang ato ang gistoryahan dinhi, ang ato ang subject dinhi nga mas nauna ang iglesyang gitukod ni Kristo kaysa libro nga gitawag natong Biblia that composed of Old and New Testament kanang libro sa mga Kristiyanos. So una ang iglesyang gitukod ni Kristo, una pa nigawas ang Biblia kay mosugot sa dili 4th century naman nigawas ang Biblia kanang composed of Old and New Testament nga official book sa Christian or Catholic Church. So bot na kong ipasabot mga sir og mga ma'am kung naa gani libro naa gyud nay teacher. So kini ang pagpadayag sa pagpangita sa kamatuoran. Karon daghan naman kaayo nag-ila-ila ron og tawag ining pundok nga gitukod. At the same time nagpaila pud sila sa ilang kaugalingon nga tinuod sila. So man nagkinahanglan pangitaon una nato kining church nga gitukod ni Kristo kay ug oras ug mahibaw-an nato makaplagan nato kining maong simbahana, mahibaw-an nato nga ang teachings nga ipangtudlo ini tinuod kay mao man kini ang iglesyang gitukod ni Kristo. So mo na ang point. Okay, tanaw na to ning iyahang tawag ining pagsurambaw sa atong argumento. Ato na nadunggan ang iyahang gisulti. Doon ay mga punto nga sa ako nagkikaingon husto siya. Sama sa pag-ingon niya nga unsaon nato sa pagpangita sa kamatuoran. Pag-ingon niya Juan 14 versikulo 6 nga sige ni Jesus mao ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaadto sa amahan gawas kung pinagikan ako sumala pa ni Ginoong Hesus. Sakto na. Unya pag-ingon niya nga ning Kristo nagtukod og usa ka grupo sa mga tao, katawhan nga gitawag niya nga mga tao nga naa dinha ang katukuranan sa kamatuoran. Gigamit niya ang unang Timoteo 3 versikulo 15. Sakto na. Wala tay supak din. Asa man tadapita dinha nato i-correct ang iyang mga dili mao nga panudlo. Iya tira. Wala gyud correct. Wala gyud og tawag ini nga correct mangyawit ning ato ang higala nga gikan sa pundok sa kanang bitaw nga gitukod og mga Amerikano ug mga Amerikana. Sige ato i-continue. Kanang giingon niya nga kung mangita kag kamatuoran pangitaa ang simbahan. Naturalmente. Nga naman kay again sa ako nagikaingon, ang simbahan siya ang teacher eh. Dili man ang Bible ang teacher. Ang Bible basis siya sa teaching. One of the basis siya sa teaching. Dili siya ang responsableng teacher. Kay dili man ang Biblia may gisugo ni Kristo magpanudlo. Ang gisugo ni Ginoong Kristo iyang katauhan pinakauna gipahimutang ang mga apostol. And from that time gipahimutang ni iyang mga apostol gisugo ni Ginoong Kristo nga lakaw mo paghimo mo mga tinun-an. Ingon pud ang Ginoo nga ug ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unya na ang misyon tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So makaplagan ang kamaturan pinaginiining mo ang mga tawhan na kay sumapang San Pablo unsaon man nato pagdawat sa pagtuo kung way magwali. Unsaon man pagwali kung walay gipadala nga magwawali. Diba? Romans chapter 10 verse 14 to 15. Walang pangitaon na una ang pundok kung iglesyang gitukod ni Kristo before ta manudlo or before ta motuo. Nga naman kay diha nato mahibaw-an na kanang maong pundok kung ang Kristo na tinuod gyud na ang iyang mga pagtulunan. Pag dili gani na iya ni Kristo, pag kanang siktaha or iglesia dili gani na iya ni Kristo, sa may atong malauman din ang insaktong pagtulunan. Di ba? Oh. So ano na kasimple. So karon ingon mo siya nga ato nang i-correct. Yeah, tira mo yung correct. Sige, continue. Dako ng sayo. Nganong mangita man kag simbahan? Sa kadaghan-daghan karon sa mga simbahan higala igsuon sulti antika walay simbahan nga dili gyud moingon nga naa namo ang kamatuoran. Normal magyud na ngano man kay ang mga bakakon, ang mga kawatan di gyud na mo angkon nga namagkak og nangawat sila. Kay para makakuha og mga inosenteng mga membro, mingon gyud na sila iya mis Ginoo. Mabito kinahanglan tagaan og pruweba ang matag claim. Kaya tama man na, ang talang tawag ining mga pundok nag-claim, apel gani na sila, di ba? Pero ang problema na yung na-claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod, duha ka na ka managlahi nga butang. Pwede kang muangkon, apan pamatud-in ang imong gitawag og giangkon. Pero naman giingon po nga, two contradictory statements cannot both be true at the same time. Dili pwede nga ni-angkon ang Seventh-day Adventist nga siya tinuod niya pagka ni-angkon po ding kini nga Jerusalem Church of God nga sila po tinuod, mingon sila tinuod sa duha. No!
Naagi mali sa ilaha og pwede nga silang duha mamahimong sayop. Nga naman, kinahanglan gyud lagi mo provide og ebidensya sa matag claim. Dili pwedeng pasagdan lang nga mag-claim-claim lang. Pag-provide og evidence. Ebidensya ba? Ebidensya. Mangita kang simbahan, puros guna ka matuoran, maglibog ka kung saon. Ay, hindi ka maglibog kung makakita ka sa tawag ini mga ebidensya. Maglibog ka kung kana bitong imuhan lang ka og yung gusto mo, imuhang gustong ipairal or gusto nimong sundon. Kami mga Katoliko, wa may maglibog, gano man kay amo ang gitkit na gitanaw or nakitan katumamang ebidensya. Diba? Katumamang ebidensya. Na ang mga ebidensya ng Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristo. Mo bitaw nga naglikay gyud mo og kasaysayan nganuman kay pag-uras og kasaysayan ng isgutan, di gyud mo magkabarog. Kay mailan man ka ng inyong pundok, dili iyang Kristo. Di ba? Kunya makita pud nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristo nganuman kay naa ebidensya. Ana man na. Pero unsaon man nato sa pagpangita? Ang balaang kasulatan nagsulti na to unsaon sa pagpangita ni anang gitawag og kamatuoran. Ha? Okay, ato basahon sa balaang kasulatan. Tama tong mga teksto nga iyang gipanggamit, Juan 14 bersikulo 6 o kadtong unang Timoteo 3 bersikulo 15. Atong tan-awon og dugang mga kaigsunan ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan unsaon nato sa pagpangita ni ining gitawag og kamatuoran. Anita sa Juan 16. Yati ra, murag silingan na lang man ang giti. Naguwan lang. Sama taon na sila, oy. Ingon tinuod nga tawag ang iglesyang iyan ng Kristo niya. Naguwan lang sa Ginoo ko. Gipantay lang ninyo sa San Juan sa inyong kaugalingon. Wa mo pang dipaki. Mo ni ang giingon ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan sa dihang naa pa siya dinhi sa kalibutan. Sa bersikulo 13, matod pa niya dinhi, inigabot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan, hinunua ang iyang madungog mao ang iyang igasulti og ang mga butang nga umalabot iyang igatugan kaninyo. Unsa kuno mga kaigsunan ang giingon ni Ginoong Hesus? Ang balaan nga espiritu nga maong gitawag og espiritu sa kamatuoran inigabot niya mo nay mutultol. Tultulan ta niya. Yati ra, apil mo. Wala man mo apil. Ganang man, kanang giingon din na ni Ginoong Kristo nga padadaan og Espiritu Santo, ilang paabutan ng Espiritu Santo, refer na sa unang iglesia ang gisaaran ni Kristo nga padadaan. Iatras na ang 14:16-26. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing manalaban ang Espiritu sa kamatuoran. Kining Espiritu Santo nga ipadala sa akong amahan, siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo. Kisam lang ninyo. Apil lang 70 Adventist? Dili, oy. Dili. Na ay particular community ang gisultian ni Kristo nga padadaan og Espiritu Santo. Muna akong giingon nga mao ng Iglesia Katolika. Wa bitaw pangitao na. Asa nang iglesia karon kay mao na gisaaran ni Kristo nga tawag ini magtudlo, magiginiyahan sa Espiritu Santo. Dili ng 70 Adventist. Dili ng mga sekta nga dili Katoliko. Nga naman, kay kanang mga punduka, dili Espiritu Santo ang nagtudlo, nagtultol anak kung dili Espiritu Tonto, kay nakigkompetensya, nakigbatok sa iglesyang gitukod ni Kristo. Continue na to. Dili kay kita magbuot-buot lang taglakaw dito pangita ta niya asa daw ta mga tuk simbahan. Sa aga ba ng imong panabot, amigo? Dili makakinahanglan pa bisag asa ka mo adto, pangitaon lang man imong iglesyang gitukod ni Kristo. Kay naamang ditong Espiritu Santo. Nagisaad ni Kristo aron mooy mutudlo ining moong iglesia ha. Diba buhat 2 kapitulo 1 kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4 gipadad-an gyud daag yun. Wala labot itong 70 Adventist. Wala labot. Og sumala pa sa kasaysayan kanang gipadad ang Espiritu Santo, mga Katoliko na, mga Romano Katoliko. Continue. No dili simbahan ang itudlo eh. Okay, ato lang taon. Sus Ginoo ko, kung di pa simbahan ang tawag ining usa sa mga itudlo, anong giapil pa man sa balaang kasulatan? Kanang nisulti pa man ang mga apostol nga ang simbahan kon iglesia mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamaturan. Anong giapil pa nagtudlo? Kanang gitudlo ko man ng San Pablo nga ang simbahan mao ang lawas ni Kristo ug si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mong lawas. Kung dili ka na itudlo. Iba ganing panabot nitong migo. Continue. Dinhi unsa itudlo niya? Matod pa dinhi sa Juan 16:13, siya may mutudlo nato sa tibuok nga kamatuoran. Lagi mo ilabot lagi. Pastila na gin ninyo eh.
mo'y labot, ana. Awa, di ba? Muna akong giingon. Angkon ba? Claim. Pero walay i-provide nga evidence. Sige mo tudlo, nato. Ninyo ginang giingon. But pasabot particular. Nato, general. Di ba? So, sige mo tudlo, nato. Oh, asa na gipadala ang Espiritu Santo sa inyo? Sa inyo gipadala? Sa ako nang giingon, dili Espiritu Santo na ano nyo, Espiritu Tunto. Espiritu Tunto. Unsa man ka matuoran nga iyang itultol para nato. Atong basahon, Juan 17 bersikulo 17. Nagawa na po, mura man silingan na ginalang mananggiti. 17 daw ko no, sa ko na. Niya ang lain nga kamatuoran. Timaninto pa kayo niya. Ingon sa 17 sa Juan, mabalaana sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Unsaon sa pagpangita sa kamatuoran, mga kaigsunan, hulata bala ang espiritu mo'y mugian nimo. Basag Biblia, Pataka lang. Ang San Juan 17:17 dili referring sa scripture. Referring na kang Kristo. Kay ang San Juan mismo nga nagsulahat ana sa 17:17, same nga St. John ang niingon. St. John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pag abot sa 14, and the Word was made flesh and dwelt among us. So kanang pulong sa Dios nga gisgutan ni San Juan nga mao ang kamatuoran, mao na si Kristo, mo nagi-confirm ni Kristo 14:6 ingon pa niya, kay ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Dili na Biblia, amigo. Ginoo ko pregaba. Kung nagingon ninyo ikorek ko ninyo. Pangitain daw ko ninyo tawag ining kanang mga banggiitang mga scholars nga mga exegetes nga na ay commentary anang St. John chapter 17 verse 17 that refers to scripture. Taka lang. And at the same time, pag may mo nagpulong sa Diyos, kanang Biblia, kabahin ra na. Dili na ang kinatibuk ang pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos ang ginatuuhan sa mga Kristiyanos, written and unwritten. Written and living Word of God. Di ba kasabot ani? Nga naman kay buto lang man itungod sa sige basa-basa nila sa Biblia, di ba? Wa pay Biblia, wala sandigan nimo mga tawhana. So ingon na diha pa lang interpretation, wala na hagbong na Nya man yung correct Ginoo ko. Okay, continue. aron niya pagampo sa Ginoo, tagaan kagiya sa balang espiritu. Unya dadon kaniya, dili kanya dadon sa laing basahon asa Di gyud na maoy tawag ining gisultis bala ang kasulatan. Pag magbasa kag bala ang kasulatan, di gyud na moingon nga tawag ini magulat nga lamdagan ko sa Espiritu Santo. Di gyud na ingon ana. Naagi nimo tudlo kabante ka sa buhat kapitulo 8. Pagkabantay mo basahan ninyang Acts chapter 8. Atong tanawon ha. Acts chapter 8 verse 26 hangtod sa gitawag og 40. Katong si Felipe ug ang opisyal nga taga Utopia. So minitabo. Nagbasa ang katong opisyal nga taga Utopia. Nagbasa sa libro kung kumasep ni Propeta Isaias. Wa man siya kasabot. Ingon ba siya nga magulat og Espiritu Santo? No. Tungod kay nakita sa Dios ang iyang tinguha, mo na ang Espiritu Santo nagsugo kang Felipe nga paadtuan. Nganong nagsugo pa man og laing tao? Ngano man kay dili gusto tamakan sa Ginoong Dios ang iyang kaugalingong kabubuton nga ang iglesia na ay function to teach. Magtudlo. Kay mo na gisulti ni Kristo, St. Matthew chapter 28 verse 20. Tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So diha pa lang daan saag na ng imong panabot. Saag na ng panabot sa ato ang gitawag og amigong tagak. Di man ka magbasa kang Biblia, magulat ka nga gihang Espiritu Santo. Unya, gyud sa manupag ka siguro ng Espiritu Santo ng tultol nimo. Nga wala man ka sa iglesia ang gitugod ni Kristo, Espiritu tunto gyud ang imuhang madawat. Mo na ang imong panabot tinunto pod. Ana ang mahitabo. Continue na. Pinhi kanya tultulan sa balaang kasulatan kay ang pulong sa Dios balaan ug mauni ang iyahang ipatudlo sa tuwa ug O unsa pud nang sita sa Biblia kanang pulong sa referring na sa Biblia. Kini mo mga tawhan na babilib sad ko sa ilang pagkabakakon.
ilaha bitong gibargain or ilaha bitong gihimong kanang props ang tawag ining Biblia kay para ingnon sila tinuod sila. Remember nga sa first century Christians, wala pa sila bit-bit nga Biblia. Nani Old Testament, kabahin lang man to. Biblia that refers to the Old and New Testament. Unya, never put ang mga apostol at the time naglakaw-lakaw, nagwali, nagtudlo, nagbit-bit og libro. Never. So usaon mo paghaumhaom anang imuhang tawag ining hinahuumhaom nga panguna-una og argumento sa kinabuhi ang gitudlo sa gitawag og mga apostol. Wala eh. Hindi pwede. So kung magbasag Biblia, kinahanglan nga naay teacher, kabubuton sa Espiritu Santo nga naay responsableng magtudlo o kanang moong magtudlo giniyahan na sa Espiritu Santo o kabalo ko nga dili na ang Seventh-day Adventist. Continue na to. Naapo din ang mga butang umalabot nga itudlo niya. Kanang si mahitabo sa katapusang panahon. Yan ang gitudlo na sa Biblia. Wala ni gitudlo. Kasi pinag-ingon ni mo na gitudlo. Pero gitudlo, badian niya na tanan? Naas balang kasulatan? Mismo ang balang kasulatan nagsulti. Dili ang tanan na isulat. Nga, ang itudlo ang tanan man. Una sa mua na ami written word of God o living word of God. And that living word of God, unwritten na. Masumapang San Pablo, hopin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa pulong o sa sulat. Di ni makasabot ning ato ang migo, nga naman kay sa kod nang giingon tagak ni. Nagpamimbro sa siktang sulpot, nagitukod mga Amerikano. Isa kasabot ana eh. Sa magisterium, wala gitudlo diha sa mga history. Kasi nagingon nimong wala gitudlo sa magisterium. Remember, ang magisterium, ang meaning ana, teaching office. Ang mga teacher. Ang problema nimo mga tawhan na mo rin pikoy. Nang sige glitok ang mga pulong nga wa kabaw sa ilahang gitawag o gipanglitok. Sa may basis anang magisterium. Ang basis sa magisterium kanang St. Matthew chapter 28 verse 20. Tudlo is sila, teach them to obey all that I have commanded you. Diha palang daan, si Kristo nagtukod og mga teachers nga mo nang giingon namo nga magisterium. So kung wala mo ana, buot ipasabot kanang inyo igo mong sa giingon ni San Pedro nga may mga butang nga gisulat San Pablo nga ginatui sa mga walay alamak og sa mga matuotuhon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug mo'y magtukmod kanila padung dito sa kalaglagan. Disgrasya gyud ang mga tao mutuan ning mga pikuyan ni. Unang ang balang espiritu mo'y mugiya ni mo mutudlo nimo dili ka dadon niya sa history, dili kanya dadon sa magisterium. Nausa ba ka? Di daw ka dadon sa history. Remember nga ang history. Sumala pa ni Salmista David, diha usa na sa pamaagi nga ang Dios magtudlo. Kasi man din nagbuot sa kayo sa hindi ba ang Dios? Kanong hadlok magiging mag history? Hadlokin na sila history. Mga sir ug mga ma'am. Kining mo mga tawahan na hadlok kaayog history ngano man kay hadlok silang mapangka. Nga ang sektang ilang gipasakupan ug ang baruganan nga ilang gipasakupan ug gihuptan di gikan kang Kristo kundi gikan sa mga Amerikano. Ana ra na eh. Muna hadlok yun sila. Wa sila magisterium kasi may teacher ninyo. Yung silang, oh, teacher. Oh, pero ito kang Ellen G. White. Yung baga yun, oy. Yung baga yun, oy. Amo ang magisterium, kanang inyo, magisterium na. Nga naman, tungkol kay, gi-magic ni Ellen G. White eh. Gi-magic, ang propesya niya, nangupya, pag-utsupang mga propesya, pagkaman, iya ang gihimo. Ay, nalang, ginoo ka po. Kada doon, dinhi sa balaang kasulatan, kay ang balaang kasulatan ang pulong sa Dios. Okay, sa pinagsulti nimo nga ang balaang kasulatan pulong sa Dios. Unsa pod ng sita sa Biblia, kapitulo ug bersikulo. Nga ang balaang kasulatan pulong sa Dios. Kinsang mga apostol nagtudlo nga ang balaang kasulatan that refers to the Bible nga mo nang composed of Old and New Testament mo na ang pulong sa Dios. Kami nito umi nga ang Biblia or balaang kasulatan pulong sa Dios tungod kay gitudlo sa Iglesia Katolika.
Kay kabalo mi nga ang Iglesia Katolika giniyahan sa Espiritu Santo. Oo man gani mo. Di ba? Asa mo nakabaton ang pagtuuha nga ang Biblia pulong sa Dios kung wa pa Iglesia Katolika. Pero ato ni set hindi man mutuo sa Iglesia Katolika. So ang question na karon kinsang mga apostol nagtudlo nga ang Biblia pulong sa Dios. Sigurado gyud ko bisag usa ka sitas wa ni mahatag. Ngano man kay wa na sa Biblia. Wala na sa Biblia nga ang Biblia pulong sa Dios, gitudlo lang na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay kining maong simbahan na iyan na Kristo o gigiyahan sa Espiritu Santo. Ana, tuod daw Espiritu Santo niya pagkahuman ang responsable nagpagawa sa gigiyahan sa Espiritu Santo di sila mo tuo. Ibaga. Ay nalang continue. Mauni ang kamatuoran. Nga tira di man lang kamatuoran binutbutan man ang imuha. Ay, di gimin ninyo mailad ba? Binutbutan man ang inyo, dili man lang kamatuoran. Kaya kung kamatuoran lang inyo, tudluan mo sa tinuod nga simbahan. Kay ang Biblia, ang balaang kasulatan, ang simbahan dili na managbuwag. Uban na always, una ang simbahan, gipagawas niya ang Biblia tungod sa giya sa Espiritu Santo. Katong gisaan ni Kristo ba, mo bito nga nakadetermine ang simbahang Katolika unsa ang inspired o dili inspired scriptures pag-abot sa 4th century ngano man kagigiyahan siya sa Espiritu Santo. Imagine, not less than 1,000 manuscripts ang nakuha sa mga scholars at the time, sa panahon ni Papa Damaso I, ang nakuha sa mga scholars at the time, not less than 1,000 ha. Manuscripts pero 27 lang ang diingon sila nga kini ang ato ang tuuhan nga inspired written word of God. Na naman, na Espiritu Santo. Mo nang nigawas ang canon of the New Testament. Karon, ang siya tawag ini nahitabo, o sundog pud mo. Kanang inyong pagtuo nga ang Biblia pulong sa Dios, kinopya ninyo na. Kanya pagkaway batasan ning moong mga tawhana, pagkaway puangod ning moong mga tawhana, katong gikopyahan pag yun nila, mo pag iingol lang sayop. Katong gikopyahan nga Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mo pag iingol nilang sayop. Wa gini mga utang kabubuto ning mga pikuyan. Continue na to, continue. Kanya human, sa ding nagbasa na ka sa balaang kasulatan, sa mga pulong sa Ginoo, ni apay laing kamatuoran nga iyahang dumdum sa tuwa. Uy, naapay sumpay. Kung nagbasa ka sa balaang kasulatan, maminaw ka sa nagtudlo. Di ba? Dili pwede nga magbasa ka lang, away mo tudlo. Kaya kung nagbasa ka lang, away mo tudlo, kinsa man ang maghatag ng confirmation na tinuod ng imo ang panlabot. Kaya sumala pa ni San Pedro, may mga butang, alisod sabto sa gisulat ni San Pablo, naging netui sa mga walay alamag ug sa mga matuotuhon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug maoy magbitbit kanilang ngadto sa ilang kaugalingong kalaglagan. Ang teaching sa mga apostol kung magbasag kasulatan na ay teacher. Ayaw ninyo ibulag ang teacher. Kung ibulag ninyo na ang tawag inyong teacher, mahulog nga sinimpang kong ra na inyong panabot. Ana, tinyo. Atong basahon sa Isaias 8 versikulo 16 niya ang laing kamatuoran nga idumdum sa tuwa sa Holy Spirit. Balaod na po ni. Balaod niya. Abot na po niya igpapahulay. Sige daw. Aron atong mahibaluan ingon siya dinhi. Isaias 8 versikulo 16, "Hupungon mo ang kamatuoran, patiki ang kasuguan sa taliwalas sa Daan pa ko. Daan pa ko. Daan pa ko. Di ba? Di ba? Kini magong kini bitong mga sabading koy manggod. Ang gipangtukod og mga Amerikano. Ang pattern ana nila kasuguan igpapahulay baboy. Kasuguan igpapahulay baboy. Kasuguan igpapahulay baboy. Mao kinasagad sa mga diskusyon diha gina mga abot. Ang imong topic about simbahan, maabot nga nagkasuguan, maabot nga nag-igpapahulay, maabot nagbaboy. O, tanawa, di ba? O, ang ako ang tawag ining gipresent concerning sa simbahan, pero tanawa, ni abot og kasuguan. Pero atong pandayonan. Sige daw. akong mga tinunan. Unsaon daw? Kini nga mga kamatuoran hugpungon. Unsa ni nga kamatuoran? Si Jesus kamatuoran. Ikaduha, ang Holy Spirit kamatuoran. Ikatulo, ang pulong sa Dios kamatuoran. Unya dayon sa Isaias 8:16, ang kasuguan kamatuoran pod unya papatikan gid ni siya. Okay, karon. Granting mo admit yan, kinahanglan tong kasuguan. Ang question na, kinsa mag-implement? Kinsa ang mag-implement sa kasuguan based sa pud sa kasuguan?
Kay ang promulgator of the law nga mao ning Ginoong Dios, siya may nagbuhat anang balaod, kay divine law man na. Kay siya may nagbuhat anang balaod, naa siya ang iyang kabubuton na ay mo implementar anang balaura. Sa Old Testament unsa man ang religion ang nag-implement anang balaura? Ang Jewish religion. Di ba? Mo pag-abot ni Ginoong Kristo nag-exist din mga balaura. So, ang authority to implement the law, especially the law of the Sabbath, kaya mo nilang paborito. Sa Old Testament, mo na ang Jewish religion. Ang question na nakaroon, pag-abot sa Bagong Testamento, kinsa ang implementer of the law? Kaya sumala sa balang kasulatan, City 11, kung umasayop sa tawag ining Hebreo, kung ilisan gani ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Buti pasabot, kung unsa tong balaod nga ilang naanggan at the time, i-amend na siya. Pag may i-amend, dili walaon, kung dili nagdepende sa interpretation. Sa responsable nga, tawag ining nagapanday ni anang maong gitawag og balaura. Pangunahon na ba kung baga? Pareho ba kung baga? Ingon ana ang tawag ining ato ang point. So karon, kisa may mag-implement sa maong balaod. Nya pag-abot sa New Testament, nagyo ni responsabling itudluan niya nga mo ni implement sa balaod. Kung mag-implement sa balaod nga wala ka gitagag authority, usurpation of authority ka na. Usurpation, tama ba? Usurpation or usurpation of authority. Pagpangilad, mura bag ka nang bitong nagpapulis-pulis ba nga di pulis. Manakop sa kalsada, mara, niya ingon siya, di protest ko ba the LTO niya, nag-uniforming pulis. Nya wa siya gisugo, subay sa gitawag sa balaod. So ang siya tawag din mo na, mangingilad. So, ang question na nakaroon, kung dili Iglesia Katolika, Apostolika Romana ang implementer of the law, Seventh-day Adventist ang implementer of the law, ano sa nahitabo nga gihatag sa Ginoong Dios ang sugo sa Seventh-day Adventist para sila ang mo-implementar sa balaod? Ano sa nahitabo? Ano sa nahitabo nga direkta ang Dios mismo ningon nga sama kang Moses ba? Gi-implementar niyang tawag ining mo niya akong sugo, mo niya ipatuman sa akong katawan. So si Moses, gi-implement niya ang law. Pag-abot po sa tawag ining Kristiyanong simbahan, ingon si Kristo, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. So kanang giingon nga binding and loosing na anay spiritual and legal matters concerning sa implementation sa kabubuton sa Dios sa iyang balaod, sa iyang doktrina o sa iyang kabubuton. So karon, kung Seventh-day Adventist na, anus nahitabo nga ang Ginoong Dios naghatag og katungod sa mga sabadistang piki nga gitukod sa Amerika nga mag-implementar sa sugo sa Dios aron mahitabo nga tama ang iyong interpretation sa sulat ni Propeta Isaias. Kami makabarog man lang ang Iglesia Katolika gitukod ni Kristo. Kung ang Iglesia Katolika gitukod ni Ginoong Kristo, mo na ang mo-implementar sa balaod. Muna, lahi ang iyang interpretation kung i-compare sa interpretation sa mga Hudyo. Kaya naman ito own interpretation po itong mga Hudyo mo nang pag-abot ni Kristo, gi-amend. Kanya, kanang interpretation, binded na sa langit. Kanang binded naman sa langit, kaya na-isulta si Kristo, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven. Continue na to. Ano man papatikan man tungod kay mahibaluan nato dinhi nga kana nga pundok nga naa bagid na sa kamatuoran ug wala. Kay ingon dinhi sa unang Juan 2 bersikulo 4 atong basahon ang balaang kasulatan, mao ni pag-ila ni anang pundok ug naa bagyod sa kamatuoran. Ingon dinhi sa 4. O ingon ka dili pangitaon ang pundok. Pagkauman. Karon niabot ng pundok bangaga gini itong mga amigo. Continue. Siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magabantay sa iyang mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Unya ang sumpay ana pag-abot sa verse 7, nagisgot ba si San Juan og adlawng igpapahulay? Basahang verse 7 ana ang whole chapter 2. Problema ni mga tao na cherry picking ang style ba? Kutlo dito niya i-wielding. What is
basta yung mga tuhan na kotlo din kotlo dito, welding dayon niya pagkaman ino. Tinuod mi. Wa nagisgot sa nuwan din na concerning sa law of the Sabbath. Ngano man kay general faith sa mga Kristiyano at that time, Colossians chapter 2 verse 16, ayaw ninyo itugot gamay magsaway kaninyo kung sa inyong kanon, kung sa inyong imnon, or bisan pa sa adlong ipapahulay. Kay kining tanan butang landong lamang sa butang umaabot ug ang katumanan ini si Kristo. Wa na nagisgot og ipapahulay diha. Kaysa ako nang giingon, ang balaod amended ug ang nag-amend ana si Kristo mismo. Diba? Ang Old Testament, gisilyuhan ang ilang balaod katong divine law pinaagis dugo sa karnero. Karon pod gisilyuhan pod ni Kristo pinaagi sa iyang dugo. Kakunan ni mga tawhana. So kini karon nga mga kamatuoran imo ning hugpongon. Pinaagi sa kasuguan. Kuan ni siya tawag ining kuan kanang bitang tagna. Liwat gid sa inyong founder da. Tagna ba? Ay pumunta ni. Nya pagkaman kinsa may pagsulti ninyo nga tama na inyong interpretation. Abisan gani kamo mo nagkasinabot, di ba? O pila na ka buak ng 70 Adventist na mga reform na daghan sila. Iya kay og tawag ining tukod. Nga naman kay wala may magisterium ang naa sila kay magisterium man. Mahibaluan nimo nga kini nga pundok wala ni sa kamatuoran kay wa ni magsulti ug wala ni magtudlo ug wala magtuman kay naglapas-lapas na ni sila ug maingon nang wala nay kasuguan kay lahi ang kasuguan sa mga Hudiyo lahi pod sa tuwa. Actually pag ingon nga naglahi ang kasuguan sa gitawag og mga Hudyo, refer magud na sa interpretation og kana bitang way of implementation. Sa Old Testament di mo to ma-question ng ilang interpretation. Ngano man kay kabubuton sa Ginoong Dios nga mo tong ilang i-interpret. Yung ginagawa sila giyahi sa Espiritu Santo at the time. Pero tungod kay naaman sila tawhan nung kinaiya o imperfect man ang ilang implementation, mo nang miabot si Ginoong Kristo para i-perfect siya. So sa diyang gi-perfect na ni Ginoong Kristo na ay mga butang nga gi-amend. So katong moral law, walay amendment dito. Kaya moral law gani no. Kung gana sa lagda gani no sa maayong pamatasan, sa maayong gawi. Karon, unsa man ang pwedeng ma-amend dito, kadtong gitawag og naay bitaw ka ng rito ordo pamaagi sa pag-ila pagsimba sa Ginoong Dios. Kaya ang Ginoong Dios manggod, siya manggod ang magbuot sa unsang paagi ka magsimba. Siya magbuot. Dili na mga pastoy nga nasa Amerika. Sa Old Testament, diba? Even gani ang sulob sa mga pari at that time, ang Dios pinagbuot nga mo ni sulubon. So naay mga amendment nga nahitabo subay sa paggiya sa Espiritu Santo sa komunidad o kanang paggiya sa Espiritu Santo sa maong gitawag community di na written tanan. Usa sa pamaagi basis nila kanang ilahang experience and at the same time ang kanabitong pagpangulo nila sa pagtudlo nga naay teachings nga ilang gidawat mismo gikan sa mga apostol nga wa masuwat. Kamo na ilang gi-practice. Ana, dili nang tagna-tagna kay basa na ko Biblia, feel na ko nga giya ko sa Espiritu Santo, mangaya ko nimo Lord sa imong Espiritu Santo para makasabot ko. Binuangan nimo Ginoo ana, maningon ana imong panabot. Kana nga mga pundok wala na sa kamatuoran. Na ang wala gyud sa kamatuoran bisan pagkapila ka magbasa og Biblia. Bisan pagkapila ka magkutlo og sa balaang kasulatan. Bisan pagkapila nimo na gikinabuhi nimo na basta wala ka English ang gitugod ni Kristo lossless ng tanan. Lossless ng tanan. Okay lang untang napakas panahon sa mga apostol. Kaya naapay tawag ng higayon ng Ginoong Dios nihatag nila og kinibitang tsansa ba nga makasulod sila. O sama ni abtong tawag na Cornelio. Dunggan mas Ginoo bisag di sa Katoliko at that time. Dunggan sa Ginoo ang iyahang tawag ining pangaliyupo. Kay kinasing-kasing iyang pagpangaliyupo eh. Pero direkta ba ningon ang Ginoong Dios nga sige okay na ka kay kuan kay imuhang ka ng pangaliyupo nako no. Gipadad-ang San Pedro. Ngano man kay gitahod sa Ginoong Dios ang iyang kaugalingong iglesia. O pag-abot sa San Pedro gitudlo ang San Pedro.
Ingon ba San Pedro nga pagbasa lag Biblia? Ingon ba San Pedro nga na pagbasa lag Biblia ug unsay panabot nimo mo na pagiya. But ninyo. Dili ingon ana tuy, dili ana ba dili. Ano usay makaimong ko basa magibutang ang panabot nimo mga tawhanan no? Ano ba kanang itagang mo to sila si Ginoo og isaktong panabot pero nganong di man kasabot. Di ba? Usa pa ilaing kamatuoran gawas sa gitawag kasuguan, kamatuoran, ang Holy Spirit kamatuoran, ang pulong sa Dios kamatuoran ug si Ginoong Hesus kamatuoran. Kining upat nagihisgutan sa balaang kasulatan, hugpomon sumala pa ni manalag na Isayas. Patikan ang kasuguan, taliwala sa akong mga tinunan. So nahog dito nga useless ang gisulti na tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Sulti bas Kristo nga i-appeal din ng kasuguan. Wala eh. Pero nganong ma-appeal man gyud ang kasuguan kaysa hinungdan nga mao na ang nusukan pa ba kanay bitong atong maayong pagkinabuhi ba uban sa Dios. Pero dili na mo i-basis nga wala ni pamaagi nga maluwas ka no. Nga naman kay ang basis nga maluwas ta kanang grasya ng Kristo. Kanang kasuguan, ayaw pamakak, ayaw pangawat, ako ang Ginoo nga imong Dios, giya na sa tao nga makatud dito sa Dios. Gisunod niya ang kabubuton sa Ginoong Dios. Unya ang interpretation sa mga Kristiyan at the time, ang pamaagi sa pagsimba, ang pamaagi ang gitawag og rito, ang ordo sa pagsimba ug ang adlaw sa pagsimba dapat i-amend po. Mabitaw nga ang estudyante ni Saint John the Evangelist nga sa Saint Ignatius of Antioch, ikaduhang obispo sa Antioquia. Ang Antioquia mabiya na ang pinakaunang lugar nga gihingan ng Kristiyanos. Ingon pa ni Saint Ignacio, ayan ang ipapahulay. Nga naman dili ta mga dapat di ta mga Judaizers ba? Na Kristiyano ta niya pagka man feeling pa to Hudyo ta no. Nga naman kay naa sa bag-ong adlaw sa ilang pagsimba. O basahan niyo yung kasaysayan sa first 300 years. Norms na sa mga Kristiyano nga adlaw Domingo sila mosimba sa Dios kay mo ni kabubuton sa Ginoong Dios. Ayaw ginagwa sila giya sa Espiritu Santo at the time. Ang wa giya sa Espiritu Santo kamo kay naa mo sa gawas sa iglesyang gitukod ni Kristo. Unya dili Espiritu Santo ang nagiya ninyo kundi Espiritu tunto. Mabito ka ng imong interpretation halos tanan tinunto. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo mga pages RJ Orolan Sandra Second TV, Palya.Punto, Argument page, Kuya Apologies TV page, and the RJ's Vlog 2022, uga pwede sa bumag-send din na og Facebook star. So sa mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga mga channels na Catholic Apologies and Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious sa forum. Uga pwede sa bumag-send din na super sticker, super chat, super thanks. And ayon sa mga Katolik kung gustong matabang sa atong programa, pwede ninyong ipadala yung tabag suporta, pinag sa mga account numbers, kada ko na sa mga screens, kana nagadagan nga information, uga pwede sa mo mag-message sa atong page kung kaya remittance niyo pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. O kana lang una, nga nanaputila inapong reaksyon ng mga videos nga sige pangatak sa Iglesia Katolika ug ato nang hinahinayon pagtubag ug ipasabot nato sa atong mga igsuon ng mga Katoliko nga buot nilang kawaton nining mga migo natong mga tagak og nagpasakop sa mga sektang sulbo. Gikan na lang sa kitubukang Beres TV Palya.Punto Gipanguluhan ug gipangunahan sa Catholic Apologies International sa mga kaubanan sa LCAs na mga Katoliko nga subaybay nagatabang nagasuporta sa programa kini yung ubos nga lagad og iso sa pagtong Katoliko sa Ardesano temporary yung manamit yung mingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere maayong adlaw kita Ave Maria Viva Cristo Rey.